Kitang tanan pamilyar sa atong adlaw nga tawhan. Ug ato kini sa ulo tungod kay marka kini sa tuig kung kanus-a kita nagsugod aning kinabuhi-a. Pero kabalo ba ka nga anaa kay laing adlaw nga tawhan? Hilaritas. Cheerful Evangelizers. Tungod kay kita parte sa lawas sa simbahan, ang Pentecostes mao ang adlaw nga tawhan sa simbahan ug ato pausab. Ug sama sa ubang mga adlaw nga tawhan, kini usab na tawagpod ug kasaulogan. Ang pulong nga Pentecost usa ka Griego nga pulong ug nagkahulugan kini ug ika-50 nga adlaw. 50 ka adlaw human sa Domingo sa pagkabanhaw. Atong gisaulog ang pag-abot sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles ug sa ilang sumusunod. Ug ang pagsugod sa lutan-ong ministeryo sa paghimo og mga disipulo sa tanang mga nasod. Sa pag-abot na sa adlaw sa pagsaulog sa pista nga gitawag og Pentecostes, nagtigom ang tanang mga magtutuog sa usa ka balay. Samtang nagtigom sila, kalitla nga may dahunong magikan sa langit nga daw sama sa hulos sa makusog na hangin. Milanot kini sa tibuok balay na ilang nagtiguman. Unya, may nakita sila nga daw mga kalayo nga purma mga dila nga may tungtong sa matag usa kanila. Napuno silang tanan sa Espiritu Santo ug diha-diha gipasulti sila sa Espiritu Santo sa nakalain-laing mga pinulungan nga wala nila matuloy. Ang mga simbolo sa Pentecostes mao ang kalayo, hangin ug ang salampati nga nagrepresentar sa Espiritu Santo. Ang kolor sa Pentecostes mao ang pula ug ang pari magsuot o pula nga sapot ani nga adlaw. Ang mga parokyano gidasig usab nga magsuot o pula niining adlaw. Angay ang mga pula nga dekorasyon ug mga selebrasyon sama sa uban pang pagsaulog sa adlaw na tawhan. Sa adlaw sa Pentecostes inikuman sa 7 ka semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Natuman ang Pasko ni Kristo pinaagi sa pagbubo sa Espiritu Santo. Gipakita, gihatag ug nagsulti isip usa ka balaang tao. Sa iyang kalipitan, si Kristo atong Ginoo nagbubo sa Espiritu diha sa kadagayan. Kaniadtong adlaw, ang Santissima Trinidad bug-os nga nagpadayag. Sukad ni adtong adlaw, ang gingharian nga gipahibalo ni Kristo nahimong abli sa tanang mituo kaniya. Sa pagpaubos sa lawas o sa pagtuo, nag-ambit na kita sa panaghiusa sa Santissima Trinidad. Pinaagi sa iyahang pag-abot na dili maundang, ang Espiritu Santo na himong hinundan sa pagsulod sa kalibutan ngadto sa katapusang adlaw ang panahon sa simbahan na ang gingharian na kapanunod bisan wala pa mahimpit. Nakita na nato ang tinuod nga kahayag, nakadawat na kita sa langit ng Espiritu. Nakaplagan na nato ang tinuod nga pagtuo. Gisimba nato ang dili makita nga Trinidad nga nagluwas kanato. Malipayong pagsaulog sa adlaw na tawhan kay Lantas. Happy Pentecost Sunday kanatong tanan.